Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong ilisgutan karong Hulyo 4 giuluhan og pagkamaayo ngadto sa tanang katawhan. Ang atong teksto makita sa 1 Corinto 9:22. Ngadto sa mga mahuyang, ako nahimong ingon sa mahuyang, aron makabig ko ang mga mahuyang. Ako nahimong tanang mga butang ngadto sa tanang mga tawo, aron nga sa bisan unsang paagiha, maluwas ko unta ang pipila kanila. Kapag laom, ang tanan angay mainampingon nga magtuo kung unsaon nga sila mamahimong mas labing mapuslanon o kung unsaon nga sila mahimong usa ka panalangin ngadto sa mga tawo nga ilang kauban. Ang tanan nga nagaangkon nga sila mga anak sa Dios, dili angay magahunong sa paghinumdom nga sila mga misyonero. Diha sa ilang mga pagpangabudlay uban sa tanang matang sa panghuna-huna. Adunay mga tawo nga dili matinud-anon sa ilang pagpanarbaho uban sa ilang isig katawo. Adunay mga aristokrata, ang walay tumong, ang mapahitason, ang dili seryoso, ang independe, ang bagulbulan, ang nawad-an sa paglaom, ang nawad-an sa kadasig, ang magdadayig, ang hakog, ang maulawon, ug mga sensitibo, ang adunay taas nga mga panghuna-una, ug matinahuron og batasan, ug nahotdan, ang dili matinahuron ug ang taphaw. Kining nagkandaiyang mga panghuna-una o batasan, dili tagdon nga managsama. Apan ang tanan dato man o kabus, taas o ubos, nagadepende o independente, nagkinahanglan sa pagkamaayo, kaluoy, kamatuoran ug gugma. Pinaagi sa pakigdugtong ngadto sa usa, suod nga naio sa pinaagi sa tawhanon nga pagkamanagsuon. Pinaagi nining katalingbanon nga mga relasyon nga ang pagkakristohanon mahimong makigdugtong na uban sa kalibutan. Ang tanang lalaki ug babaye nga nakatilaw sa gugma ni Kristo ug nakadawat diha sa iyang kasing-kasing sa Dios nun nga kalamdagan, gimanduan sa Dios sa paghatag og kahayag diha sa dalanon sa mga tawo nga wala pa nakahibalo sa nindot nga dalan. Angay nato nga isugid si Kristo sa tanan uban sa pagkamaisugon. Ipakita diha sa atong mga kinaiya ang iyang pagkalumo, pagkamapainobsanon ug gugma, hangtod nga ang mga tao madani sa kaanyag sa pagkabalaan. Kapag laom, ang katalingbanon nga gahom gibalaan pinaagi sa Espiritu ni Kristo, angay nga ipalambo diha sa pagdala og mga kalag ngadto sa manluluwas. Angay nato nga batunan si Kristo ingon nga usa ka tuburan sa tubig, naghatag alang sa kinabuhing walay katapusan, nagapadasig pag-usab sa tanan nga atong mahimamat. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong Aman sa langit, tabangi kami nga among maipakita ang pagkamayo sa tanang mga tao. Daghang klase sa pamatasan ug una-una sa mga tao sa kalibutan, apan sila tanan nagkinahanglan og kaluwasan. Himoa kami nga imong representante sa pagkamaayo aron nga ilang makita si Kristo sa among kinabuhi. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.